Usa sa mga mahinungdanong simbolo alang sa atong pagtimaan sa ika-500 nga kasumaran sa atong pagdawat sa Kristohanong pagtuo karong tuig 2021, mao ang atong official logo. Ato karong sayran ang mga bahin ug kahulugan niini. Una sa tanan mao ang krus. Kini simbolo sa atong pagkakristohanon tungod kay diha sa krus namatay ug giluwas kita ni Jesus. Mausab kini ang unang gitanom ni Fernando Magallanes uban ang unang mga misyonero sa dihang miabot sila sa Sugbo. Ikaduha mo ang sakayan. Kini nagpahinumdom kung giunsa pag-abot dinhi sa Sugbo ang Kristohanong pagtuo pinaagi sa mga misyonero. Nagpasabot usab kini sa atong Kristohanong simbahan nga susama sa arka ni Noe o ni Pedro nga nahimong sakramento sa atong kaluwasan. Ikatulo mo ang salampati. Simbolo kini sa Espiritu Santo nga tungod niini nakaambit kita sa Dios nung kinabuhi ug grasya pinaagi sa bunyag. Ang Espiritu Santo mausab ang kanunay nagagiya kanato ug sa atong Kristohanong simbahan. Ikaupat mo ang kabahin sa painting sa nailang painting artist nga si Fernando Amorsolo nga giuluhan First Baptism in the Philippines. Kini nagpasabot sa kamahinungdanon sa sakramento sa bunyag sa atong Kristohanong pagtuo. Ikalimaw mao ang hulagway sa adlaw. Tikutlo kinigikan sa atong nasunong bandila nga naghulagway sa atong nasod nga Pilipinos isip perlas sa silangan o Pearl of the Orient Seas. Simbolo sab kini sa bag-ong kinabuhi tungod sa nabanahong Kristo ang paglaom sa atong kaluwasan. Ikaunom maong hulagway sa sakaisda o iktos sa Griego. Mao kini ang simbolo sa Kristohanong pagtuo sa unang mga Kristohanon sa panahon nga sila gilutos e nagpahinumdom usab kanato sa atong kalabigitan nila. Ikapito maong hulagway sa usa ka rosaryohan nga nagpaila sa atong pagkadiboto sa atong mahal nga birhen, ang Birhen Maria. Gani dinhi sa Pilipinas gitawag kitang El Pueblo Amante de Maria. Sa katapusan, makita ang hulagway sa usa ka kamot nga nagsimbolo nga mao ang maampingon ug mahigugmaong mga kamot sa atong langitong amahan, nga mao ang nag-agak ug nagiya kanato isip usa ka simbahan. Pahinumdom kini natong tanan nga mga binunyagan nga sa atong pagdawat sa Kristohanong pagtuo aduna usab kitay kamot nga pupaambit ngadto sa uban. Indeed, the logo itself is filled with so much symbolisms and meaning, which simply reminds us that as baptized Christians, we are all gifted with so many priceless things, which we should also share and give.